Kalasan, Patakaran, natakaroon din ay Apollo Sports Bar, Tabuk, Mandawi, AEULOS versus Niklaus, yung ato bakbakan, no? Ikatulong battle para karong gabi una kanibay Piait Masday tournament with beat. Syempre daghang salamat sa tanang tao nga naa diri karon ikay nuguros para mga kalihukan. Syempre shoutouts WT Jewelry, Street Formal of the Chest. Ug di na tudugayon gikan paglarhay, make some noise for AEULOS. Yo, AEULOS, Karita represent. Let's go. Gikan nakabanta, make some noise for Niklaus. Shout out sa tanamigo na ko diri kay Paus, Payag Disciples, Kabantan, yeah. Kanibay with beat tournament, 5 atong judges. So nagsabot na sila, gipili ni AEULOS nga mauna si Niklaus, okay ra sa ni Niklaus. Tournament battle, Piait Masday, paminaon na to. Round 1, Niklaus. Yeah. Ha. Yeah. Welcome sa Piait ang tanan, nanapod si Niklaus. Sa liho ko'y sabaan, pero plano mga rus. Naalang ko'y sampulan, gikan laray mga bus. Bala sa ulo butangan, kuning batang AEULOS, bang bang. Dili ka pwede singani, para butaran sa judges kay magpabali-bali. Mauning misteryos ka, matayong di dali-dali. Ayaw patakag sabat, wala ta diri ng algi, bang bang. Gibatay nga way babag, maabtag 40 diyas, di gyapon ni kadawat. Musab gihapon ni, ubasin magpatagad. Basta jud di kadawat, mangundi na rang kalaga ha. Ako'y trahedyang imong gakson, kaning inyong low pressure, giatbang maninyog typhoon. Ha, dili ka diri dalaygon, di pwede diri rapper nga mangitag rhyme sa rhyme zone. Ha, tudong ingani magluwa, di lang rounds pati lyrics tas taigo maguba. Pasensya rang di mangunda maong ikaw magluwa. Immortal na ko diri, akon pa imong duwa. Check. Hey. Go. Yo. Freestyle aw, karon ni mapiti sa kainit sa kumbara, di ni kaihi. Paita pod oy, sayop taog na pili, direksyon mong tulid karon na mahiwi kahadlukan man ka. Maong ako mo atras baho kay kababa palihog pag mouthwash kabaw na kabay. Kumurab speed a flash, taira kas anidoro og sayon ra i-flash. Wa baka kabalo na suko imong lula kay wani mo na bantayi na yabong arinola. Diretso lakaw, giuna ang porma kaning bitokon nga MC karon ni mapurga. Palihog kung dili ka kapikat, ako ang mga berso bitch ayaw sunda. Bisag ingani tong di kakatugpa, kalmarang maani bisag walay nangatawa kay lyrical ang Yeah. Check. Yeah. Ah. One hope, one quest. Yeah. Witness the fitness. Ah. Confident living. One hope, one quest. Pagkapos sa tournament, kaditik dayon ang gago. Pagkabaw nga ni Klaus, dayon iyang tando. Sinukmagay mi diri, desididong makigbay. Lumura ni kumong unuwi kontras kumo ni Mike Tyson. Pero ni dako ang ulo, kay gipildig daw si Jagro. Gamit iya ang speed, ug suwat nga wali klaro. Karon imong kaatbang mas advance wa si Camaro. Sa kusong pag mo ki-OTP mo yelo ning unyango. Waka kasabot ato todluan ti kabay. Kung waka kasabot ato tanawog born to be wild. Walay game plan ni ang pisti niya mo sukol pag goodbye. Aw pareha ni badang mga born to be fight. Makapaning baut akong sound makabungog para malingaw aw isa ka kong luso. Hilom na lang gaw ay kayo ko modo. Di ka kahibaw mulakaw pinaloko. Witness the fitness. The confident living. One hope, one quest. Witness the fitness. The confident living. yo. Witness the fitness. The confident living. One hope, one quest. Sa
Kainit sa kong rhyme scheme, tunaw imong ice cream. Wa nimo dala imong bayi, kay sa kuha magpa-chancing. Kalmara pero ako ang bara kay mo landing. Freestyle na ni bay, snow cap nimo pang bading. Kalmara kaayo di mahimo nga magpadala pa ko sa imong mga gipang storya. Bisag ingani kabalo ko sa akong mga lenya, na ako'y maani og sa ako ang mga bara. Ikaw ron mo tugpa, dili ka baw kung sa jud ang tinuod sa ako ang paglakaw. Maong ipadayon tuog ingani ra pero di mahimo nga magpatarong. Wala ko nakasuwat nimo pero dili mahimo nga dili mo ganang anino. Bisag ingani nga istorya di mahimong di makontento. Witness the fitness, the comfort Yeah. to live at. One hope, one quest. Last round. Yeah. God bless your life all. Yeah. God bless you life, bitch. Lambingon ning side chick. Musta man prepare ako rangi cartridge. Unsa man impormaha murag di man pag artist. Mura og manindahay og tambis pag 90s manchis. Tukag di ka ilubog, laay kay kaputripon ka panawag na og suod. Bali-balihong kalibutan di gyapon ka katubog. Nayuraan mo ang gap, murag dirito kulon kay Harold. Real name maning sigkagot, stitch mo daw ka do. Aw ilaga ka sa tapok, suya ka si mong amigo. Gikanta ni mo kay drug lord, piling saksi sa tanan. Pangalan ni mo Arnold Clavio. Kau panawag na og mami, namatay sa barko pasahero sa Titanic. Di na ni kahinga na lumos na manimatic. Imong flora kay pangsiwol niya, ako kay tsunami. Rednax. Yo, round 3. Yo. Yo, tami kay MP, tay sa verse ko kay Yami. Nipalit kag sudan niya imong gihatag play money. Scammer kandang ko, buta imong giatik. Kalmara pero di mahimong magpadala. Kay nakalimot ko sa mga letra, pwede tang ibalik pero ari ko makigsangka sa imuha. Maong ipagdayon kay dili na. Yo, Niklaus versus Rasta. Niklaus versus AEULOS. Magpaka na to. Oy, judges ulit 3 2 3. Yo, Niklaus versus AEULOS. Magpaka na to, bali ko. Yeah, tournament battle. So, ang gipili sa judge 5-0 para kang Niklaus. Shoutout sa AEULOS, bay. Shout out Cave House, Payag Disciples, Kalye, Nice, sa tanang migo nga na diri kukuhas mga bukingo. Thank you. Pili na kong boto. Yeah. Lalo naman. All 3 rounds, Niklaus sayang kuhaan niyang kontra. Murag wala nang andam. Okay man nilang duwa, okay ang balitan pero mas nindot tao to na andam si AEULOS so Niklaus all 3 rounds. Yung ano nila explain ba, Klaus? 3 rounds ka, Niklaus. Performance wise. G1 Liteños Music Fire Production, Niklaus 5-0, round 1, round 2, round 3. Choy kayo. Yeah. Starter siya, round 2. Choke na yun siya. Yung Taniverse, boto na ko. Itong sa Pikas, klaro man sad.